Tabang pinansyal ang dali nga gitunol sa Brigada News FM Cebu ngadto sa nagbangutan nga pamilya sa 16 anyos nga mao na hinuon ang nalumos patay human giluwas ang tulo ka batan-on nga nangalumos sa dakbayan sa Karkar. Si Aileen Campanya ang namatyan og anak, emosyonal nga midawat sa gitunol nga tabang sa brigada nga natigom gikan sa mga listener sa Brigada Cebu. Atol sa programang Tira Brigada nila ni Station Manager Brigada Cebu, Attorney Jorel Patino, uban ni Brigada Kapitan Dennis Tabar. Gilusad ang brigadahan wan tahanan, diin gidasig ang mga listener sa pagtampo-tampo og tabang aron matigom og matunol sa nahabiling nagbangutang pamilya ni Mark Ian Piña Campanya. Si Mark Ian niuban sa mga classmate nga nangaligo sa dagat sa Bantayan, Barangay Tuyom, Karkar City. Subay sa ilang selebrasyon, human sa pag-eskwela, si Mana na ang nakalabay. Matod ni Aileen, gitugutan na niya nga mga ligo kay isip reward sa iyang anak nga honor student. Sa investigasyon sa kapulisan sa Karkar City, nahitabo ang insidente pasado alas 12, Abril 21, apan na-report na sa ilang buhatan alas 3 na sa hapon. Base sa taho, tulo ka tinunan naglakip sa uyab ni Campanya ang nangalumos sa dagat, diin matud pa naabot kini sa kantilado nga dapit nga gibanabanang 300 metros ang gilayon gikan sa baybayon. Giingon nga nadunggan sa kaubanang classmate nga kusog na nga nakasinggit og tabang si Campanya atol sa iyang pagluwas sa tulo ka kauban nga nalumos. Hinungdan nga namatikdan kini sa mananagat ang pagsinggit og tabang ni Campanya. Daling gipangdala sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival si Campanya. Gihaya na sa ilang panimalay ang batanon sa Lower Tawog, Barangay Valladolid, Karkar City, samtang ang naluwas nga mga batanon nagpadayon gihapon sa pagpaalim sa tambalanan. Si Aileen misaysay nga nahugno siya sa kamatayon sa usa ka honor student niya nga anak nga aktibo isip usa ka sakristan sa simbahang Katoliko. Nagpasalamat si Aileen sa brigada ug sa mga brigada listeners sa gitunol nga tabang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.